John chapter 19 verse 7. Tanan manindog palihog para sa pagbasa pulong sa Dios. I was trying to think of something funny to say and nothing happened inside my brain. So, diretso ta sa mensahe. You pray for me and I'll do my best to preach. John chapter 19 verse number 7, English una, Bisaya kaduha. Mag-double check ko. I want to make sure I'm recording. Yes, all right. Verse number 7. The Jews answered him, answered Pilate, "We have a law, and by our law, he," that's Jesus, "ought to die, because he made himself the Son of God." When Pilate therefore heard that saying, look at the next sentence, he was more afraid. And went again into the judgment hall and saith unto Jesus, "Whence art thou?" But Jesus gave him no answer. Then saith Pilate unto him, "Speakest thou not unto me? Knowest thou not that I have power to crucify thee and have power to release thee?" I love Jesus' answer. Verse 11, Jesus answered, "Thou couldst have no power at all against me, except it were given thee from above. Therefore he that delivered me unto thee hath the greater sin." Bisaya. Ang mga Hudeo mitubag kaniya, "Kami adunay usa ka balaod, ug pinaagi sa among balaod siya kinahanglan nga mamatay, tungod kay gihimo niyang iyang kaugalingon nga anak sa Dios." Busa sa diha nga si Pilato nakaduol niya na nga panultihon, siya misamot sa pagkahadlok. Ug siya miadto pag-usab ngadto sa hawanan, I'm sorry kung nasayop ko, hawanan sa hukmanan, ug nagaingon ngadto ni Jesus, "Diin ba ikaw gikan?" Apan si Jesus wala mohatag kaniya og tubag. Unya nagaingon si Pilato ngadto kaniya, "Dili ka ba mosulti ngari kanako? Wala ba ikaw mahibalo nga ako adunay gahom sa pagpalansang kanimo sa krus ug adunay gahom sa pagbuhi kanimo?" Si Jesus mitubag, "Ikaw dili gayud unta makabaton og gahom batok kanako, gawas kon kini gihatag kanimo gikan sa itaas. Busa, siya nga mitugyan kanako nganha kanimo nakabaton sa mas dakong sala." The title of my message comes from verse number 10, "I have power." Ako adunay gahom. I have power. Magampo na ta, dayon ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Dear Father, would you work in our hearts tonight? Would you help us, God, to grow a little bit in our faith? Would you help us, God, to make good decisions? Lord, would you give me supernatural strength as I deliver the message? Lord, you know I'm a little bit weak. I'm tired and I'm not feeling well, but thank you, God, that your strength is sufficient. So I pray, God, you'd help me. Help the people not to worry about my health. Help them to focus in on the truth. Help me, dear God, to help our church tonight. Palihog, Ginoo, tabangi ko. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ko mo maglingkod. Pilate can be described in a single word: coward. Pilate was a coward. Si Pilato usa ka talawan. Wala siya gilimbongan sa mga bakak, sa mga pangulo, sa mga Hudeo. Nakasabot gayud siya sa tinuod nga katuyuan nila. He was not deceived. They didn't trick him into making the wrong decision. He made the wrong decision. Nagdesisyon siya nga mopalansang ni Jesus sa cross bisan kabalo gayud siya nga inosente. Si Jesus. He was not confused. Wala siya gilimbungan. He knew exactly what was going on. So why did he do it? He was afraid. I find it interesting that this morning in Sunday school we taught on fear. And I did not even realize until I was starting the Lord's Supper that once again we're dealing with fear and overcoming fear in our Savior. And now we're looking at the coward who nailed Jesus to the cross because of fear. He knew. And I want to show you he knew. Turn with me to Matthew 27 and verse 16. Matthew 27 and verse 16. A couple of years ago, si Brother Allen. Nahinumdom mo si Brother Allen, ang Amerikano naminyo sa Pilipina, si Jane. Kaya nahinumdom mo niya, magsulay siya magbinisaya. A couple of years ago, na sila diri para sa pagbisita sa pamilya ni Jane. And I preached a message, I think on Wednesday, and then I think it was I preached a message Sunday night, and then the next Wednesday night I preached another message, and he came up to me after the service. He said, "Do you realize you're preaching almost the exact same truth you preached on Sunday?" I said, "I think you're right. No, I didn't really notice." God does that a lot here. He tends to bring a theme for three or four sermons or a couple weeks in a row, balik-balik na pareho nga idea, and we're seeing that again today. I certainly didn't see it coming. Matthew 27, look at verse 16. Matthew 27, verse 16. "And they had then a notable prisoner called Barabbas. Therefore, when they were gathered together, Pilate said unto them, Whom will ye that I release unto you, Barabbas or Jesus, which is called Christ?" For he knew, Pilate knew, that for envy they had delivered him. Ug sila kaniadto adunay inila nga binilanggo. That word "notable," that translated "inila," that is not positive. Barabbas was the worst prisoner in the jail. And I'll explain why in a minute. Adunay inila nga binilanggo nga gitawag si Barabbas. Busa sa diha nga sila nagkatigom pagtingob, si Pilato miingon ngadto kanila, "Kinsa ang buot ninyo nga akong buhian nganha kaninyo? Si Barabbas o si Jesus nga gitawag og Kristo?" Na, I almost missed the last verse. That's important. Kay siya nasayod nga tungod sa kasina sila mitugyan kanila. Sila mitugyan ni Jesus ngadto ni Pilate alang sa paghukam kay ngano tungod sa kasina. He knew the truth. Nahibalo si Pilato nga si Kristo walay sala. Nasayod siya nga ang tinuod nga rason nga siya gi akusahan mao ang kasina sa mga pangulo, dili tungod criminal siya. Then here's a question. Why didn't he just drop the case if he knew? Ngano wala siya nagsaad, "Case dismissed. Hawa mo. Wala siya sala. Get out of here." He had the authority. Paigo ang iyang autoridad. That's what we read a few minutes. "I have authority. I have power to crucify you or to let you go." Why didn't he use it? Ngano man wala siya naggamit sa iyang gahom sa pagbuhi sa tao nga inosente gyud? Because he was afraid. Nahadlok siya. Now, wala siya tinguha nga mopalansang ni Jesus sa cross. He didn't want to crucify him. We're going to read it in a minute. He wanted to let him go. Naningkamot siya. Pero ang problema, nahadlok siya nga maghimo sa saktong decision. He wanted to let Jesus go. Kana mao'ng rason nga siya nag-offer ni Barabbas, ingon nga lain option. He said, "All right, matag tuig, sa feast of the Passover, kami nga mga Romans, ang governor sa Romans, magbuhi sa usa ka tawo nga akusahan, usa ka tawo nga naa didto sa prisohan, naay kaso. I release one prisoner every year to show goodwill ngadto sa akong mga sakop." It was a political move. Every year, diya sa piyesta, usa ka criminal makagawas sa jail. Usa ka tawo nga naay kaso makagawas sa jail. Pero kinsa ang iyang gipili? He chose Barabbas. Kay ngano man, sigurado napay daghang laing tao sulod sa prisohan nga mas maayo og batasan kay ni Barabbas. Gituyo ni Pilate nga mupili sa pinakangilad nga pinarison niya ng panahona. He chose the worst man in the jail. No, okay, let's go to Mark. It describes Barabbas' crimes. Barabbas was not a Jewish patriot fighting against the Roman conquerors. He was a criminal, a common thief, and a murderer. Mark chapter 15, verse 7. Mark chapter 15, verse 7. Kung naa na, say amen? And there was one named Barabbas, which lay bound with them that had made insurrection. Nasabti ninyo ang pulong insurrection? Magsulay, what's the word we used earlier, Gillette? Magsulay, overthrow sa government. What's overthrow? Mag-rebellion. An insurrection is where you try to topple the government. Magsulay, mag-defeat, magpatay sa mga leaders sa government, or maghimo sa imong kaugalingong government. But he was not a patriot for the Jews. The Bible tells us in the book of John, Barabbas was a thief. He was just a criminal. He was a gang leader is what he was. Which lay bound with them that had made insurrection with him, who had committed murder in the insurrection. So naay grupo sa tao, nagsulay, nagrebel batok sa government. I don't even know for sure that it was the Roman government. It might have been the Sanhedrin. It might have been the Jewish leaders. We don't know. That would actually make the case more interesting, more strong. So si Barabbas naa didto sa jail, naghula sa iyang hearing para sa kaso, nagrebel siya batok sa government ug siya ang uban sa tanan, siya ang nagpatay diya sa insurrection. The Bible, the Visayan word for insurrection is pag-alsa, is to rise up against the government. Ug dihay usa nga ginganlan og Barabbas nga gigapos uban kanila nga mialsa uban kaniya kinsa nakahimo sa pagpatay atol sa pag-alsa. Why did he offer Barabbas? Because nobody wanted Barabbas to get out of jail. Kung naay tao nga mag-fight batok sa, you have a patriot who's resisting the Roman government, yeah, we like him. Nobody liked Barabbas. Pilate knew Jesus is innocent. So nagpili siya sa pinakangilad nga tao sa prisohan aron basin sila mo pili nga si Jesus ang buhian. Does that make sense? Pero naay problema. Ang iyang plano wala naggana. Matthew 27 and verse 20. Matthew 27 verse 20. Matthew 27 verse 20. But the chief priests and elders persuaded the multitude that they should ask Barabbas and destroy Jesus. Apan ang pangulong mga pari ug mga katigulangan midani sa panon nga ila gayud nga pangayoon si Barabbas ug laglagon si Jesus. Why was he trying? Why was Pilate trying so hard to release Jesus? He knew he was innocent. Sigurado gyud siya. Bisan ang iyang asawa nagpadala sa message ngadto kaniya, "Ayaw paglabot-labot ni Jesus. Don't you have anything to do with him. Naa ko'y damgo kabahin niya. He's special. You let him go." He knew! So nga naman wala siya nagbuhit diretso ni Jesus Kristo? He was scared. Nahadlok siya. You say, "Pastor Mike, how do you know he was afraid?" Let's go back to our text in John chapter 19. John chapter 19, verse 7. Kung naa na, say amen. The Jews answered him, "We have a law, and by our law he ought to die, because he made himself the Son of God." When Pilate therefore heard that saying, he was the more afraid. Ang mga Hudeo mitubag kaniya, "Kami adunay usa ka balaod ug pinaagi sa among balaod siya kinahanglan nga mamatay. Tungod kay gihimo niyang iyang kaugalingon nga anak sa Dios." Busa, sa diha nga si Pilato nakadungog niana nga panultihan, siya misamot sa pagkahadlok. Notice the words "more afraid." You can't become more afraid if you're not already afraid. Misamot ang kahadlok. He was already afraid. Dayon sa diyang nakadungog siya nga si Kristo nag-angkon nga siya ang anak sa Diyos, nahimo siya nga magkay say labaw pang nahadlok. Labaw pa. Now wait a minute. Why is he so scared? Siya ang governor. What he said was true. Naa siya'y gahom sa pagpalansang sa krus or sa pagbuhi. Why is he so scared? Unsa lagi ang iyang gikahadlukan? We find the answer here in John. Look at verse 9. John chapter 19, verse 9. And went again into the judgment hall and saith unto Jesus, "Whence art thou?" He's trying to figure out, did this person really come from God? "Whence art thou?" But Jesus gave him no answer. Then saith Pilate unto him, "Speakest thou not unto me? Knowest thou not that I have power to crucify thee and have power to release thee? Wala ba ikaw mahibalo nga ako adunay gahom sa pagpalansang kanimo sa krus ug adunay gahom sa pagbuhi kanimo?" It's very interesting. The man who was becoming more and more afraid said, "I have power." What was he afraid of? Losing his power. He was, first and foremost, above all else, a politician. Ug ang iyang pinakadakong kahadlok mao ang pagkawala, pagkawad-an sa iyang otoridad, sa iyang katungdanan, sa iyang gahom. Say, "Pastor Mike, how do you know he was afraid of losing his power?" Skip down to verse 12. Verse 12. And from thenceforth Pilate sought to release him. That word "sought" means naningkamot, nangita siya sa paagi. Pilate sought to release him. But the Jews cried out, saying, "If thou let this man go, thou art not Caesar's. friend. Who is Caesar? The emperor of Rome. Whosoever maketh himself a king speaketh against Caesar. Ug gikan niadto si Pilato naningkamo sa pagbuhi kaniya. He was trying to find a way to release Jesus. Apan ang mga Hudeo misinggit nga nagiingon, "Kung imong buhian kining tawhana, ikaw dili higala ni Caesar. Si bisan kinsa nga nagahimo sa iyang kaugalingon nga usa ka hari, nagasulti batok ni Caesar." Now, what's going on here? Ang mga Hudeo nakasabot sa kahadlok ni Pilate. They knew he feared losing his power. And so what did they do? Sila naghulga sa iyang gahom. Whose name did they use? Caesar. See, Rome in history was a democracy, the first democracy. But by the time of Jesus, it was no longer a democracy, it was an empire under an emperor. Pilate was not elected, he was appointed by Caesar. Kinsa naay gahom sa pagtangtang ni Pilate gikan sa iyang katungdanan? Si Caesar. Do you know what they were doing? They were threatening him with his greatest fear. "You will lose your position of authority. Mawala na ang imong gahom." Pilate, ganahan gayud siya magbuhi ni Jesus. Nangita siya sa paagi nga makabuhi niini nga inosente nga tao. Hangtod sila naghulga sa butang nga gigugma niya labaw sa tanan, iyang katungdanan ug gahom. So how do you know, Pastor Mike? Look at verse 13. When Pilate therefore heard that saying, what saying? "You're not Caesar's friend." When Pilate therefore heard that saying, he brought Jesus forth and sat down in the judgment seat. He said, "Okay, I'll make the decision. Maghukom na." In a place that is called the Pavement, but in the Hebrew, Gabbatha. Busa sa diha nga si Pilato nakadungog niana nga panultihon, siya midala ni Jesus pagawas ug milingkod diha sa lingkuranan sa paghukam diha sa usa ka dapit nga gitawag ang Litostroto. What's that in English? Oh, the Pavement. Apan sa Hebreohanon, Gabbatha. What's going on here? Ang iyang kahadlok nga mawala ang iyang gahom, kana nga kahadlok nag-control gayud sa iyang tibok hunahuna ug sa iyang paghimo sa mga decision. "If you don't crucify him, you are not Caesar's friend." And he said, "Done." That makes the decision. He sat down in the judgment seat. The man who said, "I have power," was completely controlled by his fear of losing that power. Ang tao nga nagangkon, "Ako naay gahom," gikontrola gayud sa iyang kahadlok nga mawala ang iyang gahom. Look at verse 16. There's a little more discussion in verse 14, 15, and 14 and 15, but the final decision is verse 16. Then delivered he him, therefore, unto them to be crucified. And they took Jesus and led him away. Busa siya mitugyan kaniya ni Jesus ngadto kanila sa mga sundalo aron ilansang sa krus. Ug sila mikuha ni Jesus ug midala kaniya palayo. The case was closed. The sentence was passed down. Crucify him. Ang pinakadakong pagkawalay hustisya sa kasaysayan sa kalibutan maong resulta sa usa ka tawo nga gikontrola sa iyang kahadlok. So, Pastor Mike, what's the message tonight? I'll be honest. I wasn't sure where it was going until I got right here. Can I ask you a question? Unsay makadaot nga decision hapit na nimo himuon tungod sa imong kahadlok? Unsay imong gikahadlokan nga mawala? You're getting ready to make a decision because you're afraid you're going to lose something. What is that thing that is controlling your heart and mind? Unsay kahadlok nagkontrol na sa tanan nimong mga decision? Unsay kahadlok hapit na mo pahawat nimo gikan sa kabubut-on sa Dios aron molakaw pinaagi sa imong makit-an imbis sa pagtuo? You listen to your pastor tonight. Ang tanan decision nga himuon pinaagi sa kahadlok motumong sa kaguba. Oh, Paul said, I can't remember which epistle right now, it escapes me. Maybe it wasn't Paul, maybe it was James. "Whatsoever is not of faith is sin." Bisan unsa nga dili iya, dili gikan sa pagtuo, mao man sala. I think that's James. I think it's James 4. Whatsoever is not of faith is sin. I'm going to say it again. Ang tanang decision nga himuon pinaagi sa kahadlok motumong sa kaguba. Oh, naay temporaryo nga relief. Pero ang tumong, ang kinatumyan, the end result is always destructive. So I'm asking, unsay mong gikahadlokan? I heard a true story. Actually, I read it. I don't remember the man's name. Naay true story kabahin sa usa ka medyo datong nga tao nga gapuyo diha sa usa ka dako nga syudad. I think he was a wealthy businessman. Kapuyo siya diha sa usa ka busy highway na siya pipila ka gagmay nga mga anak. And I don't know all the details, so if I make a mistake in the detail, I apologize. But magsulti ko ninyo sa story as close to it to correct as I can remember. True story ni. Usa ka adlaw, nakadungog siya, I think nagbasa siya sa story sa newspaper. Kabahin sa usa ka gamay nga bata nga nag wander ngadto sa highway o gi dasmagan sa car o gipatay. Og nagsunod siya, nagkabalaka kabahin sa iyang mga gagmay nga anak. Unsa may tabo kung sila mo gawas so dili sila magbantay og magdula sila sa highway og dasmagan og pagkapatyon gyud? Nagsugod siya nagkabalaka kabahin niya na. Balik, balik. And after a few weeks and months, kana nga kahadlok nagsugod nga magkontrola sa iyang hunahuna og kasing-kasing. I mean, he became what we call in English paranoid. You understand the word paranoid? Gikontrola sa mga kahadlok nga way klaro. But he had money. He's wealthy. After a few months, he thought, "I got to do something. I got to protect my kids." So nagsugod siya, nangita, og nagpalit siya sa usa ka balay nga layo gyud gikan sa syudad og layo gyud gikan sa highway. Far outside the city, he bought this house and far away, "Now my children will be safe." Pero ang iyang maod nga hunuhunang magpadayon. Every day he would back out of his garage. In America, we have garages because usahay maot gyud ang panahon, so it's easier if you pull right into the garage and then your car doesn't get covered with snow and that kind of thing. My parents have a drive-in garage where they can park their car. My mom, akong mama, mag-parking siya sa lud sa garage and then you close the door, it rolls down like that, and then sayon kayo siya mogawas sa balay, magsulod sa car, warm na daan, tungod wala nagparking sa gawas sa bugnaw nga panahon. Matag adlaw, nag-atras siya gikan sa iyang garage. Nag-atras siya, magtuyok og nagbiya sa iyang lugar. Ang iyang kabalaka mibalik siya, naghunhuna, unsa may tabo kung usa ka adlaw maggawas ko, magatras ko, akong anak nagdula likod sa akong sakyanan, akong dali mo kita kaniya? So nagsugod siya maghimo sa plano aron maghimo sa area nga maka atras siya. I think he was even maybe planning on putting a fence around it so his kids couldn't play in it. Completely controlled by his fear. He made his plan aron magbabag siya sa tanan possible way nga iyang anak maligsan. Is that the word, maligsan? Maligsan ba? Run over by a car, ligsan, di ba? He hired a construction crew to build a cement area where he could back up there, and I forget exactly the story, but nagplano siya maghimo nini nga paagi so there's no possible way his child could ever be hit as he's backing out of the garage. Ang adlaw miabot nga sila nag-schedule mag pour sa concrete, magbubo sa semento, ug kusog kaayo ang ulan. Wala sila nagbubo sa semento, wala naghimo sa driveway. Sa sunod buntag, basin medyo ulahi siya para sa trabaho, I forget the details, pero nagdali-dali siya gamay, nagatras, gikan sa driveway. And one of his children ran behind his car as he was backing up, ug siya nagpatay sa iyang kaugalingon anak. Ang tanan niyang kahadlok ug kabalaka ug paningkamot nga maglikay sa tanan possible ways, not only did it not work, in some ways it caused the death of his child. Listen to me very carefully. You cannot prevent every possible dangerous situation. That's what God is for. Did you hear me? There's nothing wrong with planning and being careful. I don't let my kids play in the street. Walay sayop diya sa pagplano, maghunuhuna, maglikay sa mga peligro. My father-in-law is the master of that. Every possible dangerous event he has thought of and has a plan. But the simple fact is, you can't think of everything, and you can't prevent every bad situation. That's God's job. Can I read you a verse? Proverbs 21:31. Paminaw. The horse is prepared against the day of battle, but safety is of the Lord. Ang kabayo giandam batok sa adlaw sa gubat, apan ang kalingkawasan iya sa Ginoo. Walay sayop diha sa pag-andam. God's not saying don't prepare the horse. He's saying don't trust the horse. Are you listening to me? You can't prevent every possible bad event. That's God's job. Psalm 37:3, trust in the Lord and do good. So shalt thou dwell in the land, and verily thou shalt be fed. Salig sa Ginoo og pagbuha og maayo, aron ikaw mopuyo sa yuta, ug sa pagkatinuod ikaw mapakaon. Delight thyself also in the Lord, and he shall give thee the desires of thine heart. Commit thy way unto the Lord. Trust also in him, and he shall bring it to pass. Itugyan ang imong dalan ngadto sa Ginoo. Salig usab diha kaniya ug siya mopahinabo niini. Pastor Mike, what's the message? Just do right. And then you have a right to trust God. Trust in the Lord and do good. Trust in the Lord and do good. So let me just ask. With a message like this, I gotta ask. Nagaandam ba ka maghimo sa decision na basehon or gibase sa kahadlok? We okay? Jessame? Naluya siya. Brother Michael? I think na kuyapan siya. Brother Michael, one person lang. Brother Michael, carefully pick her up. Gillette, go with her. Take her to the, let's see here. Take her to the central office. We have pillows and stuff in there. Michael, carefully pick her up. Get out of the way, Gillette. There you go. All right. Gillette, you go along. Just take her to the central office. We'll be done in just 2 minutes. Slowly. It's all right. Amen. Now everybody, look right here at me. Go ahead and close that door, Adi. Close the door. I don't think the devil wants this sermon to end. Listen to your pastor. Don't make decisions based on fear. I promise you will regret it. Dili ko interesado mag-control sa kinabuhi sa tao. Pero balik-balik, kini nga pastor, nakakita sa mga tao, naghimo sa decision gibase kahadlok. And they always regret it. Kanunay, magmahay. So what is it you're afraid of? Walk by faith. Can I ask you a question? Why are you afraid to ask your pastor's advice? Because maybe the pastor will tell you to walk by faith, not fear. Basin ang pastor magtambag nimo, makasalig ta sa Ginoo niini, dali sa mapakyas nato. There's got to be a reason I'm preaching three sermons on fear. Palihog! Ayaw pagbase sa mong decision sa kahadlok. Magmahay ka gyapon. Tanaw ang miagi. Tanaw ang imong miagi. Lantawa, susiha, matag panahon, ikaw naghimo sa decision tungod sa kahadlok. Basin kini mahitabo. So I have to do this. Every time you've done that, kana nagtumong sa mas dakong kalibog o kagubot. Amen. God knows. Dili ko interesado magsulay, magkontrola sa kinabuhi. But I hurt for some of you. Make your decision based on faith. Si Pastor Mike, naluya akong pagtuo. Unsay mong gihimo aron magpalig unsay mong pagtuo? Unsay mong gibasa sa Biblia karon? Pila ka chapters? Pila ka verses imong gi-memorize aron magpalig sa imong pagtuo? The greatest injustice in history. Now, of course, we understand God planned it and He knew and Jesus needed to pay for sins. But Pilate still made the greatest injustice in history because he was afraid. Unsay mong gikahadlukan? My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. God can take care of you if you'll walk by faith. Trust in the Lord and do good. Salig sa Ginoo ug buhata ang maayo. So, sa ingon niya nga paagi, so shall ye dwell in the land. And verily, thou shalt be fed. Ang Diyos mag-atiman sa imong mga panginahanglan. On every head bowed, every eye closed.